Gikalipay sa mga estudyante sa Tuluka-Tulungaan sa Cagayan de Oro City ug Opol, Misamis Oriental ang nadawat nilang school supplies. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Labihang kalipay ang gibati sa mga grade 2 students sa City Central School sa Cagayan de Oro City sa nadawat nga mga school supplies gikan sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA-10. Mismong si PDEA-10 Regional Director Attorney Benjamin Gaspe ang nanguna sa maong distribusyon. Dili tanan nga naa sa syudad nga mga bata adunay kapasidad no nga maka-provide sa ilang mga anak sa mga galamiton sa eskwelahan. So nalipay kaayo mi kay sa among pagsuporta sa PDEA Fun Run nakahatag kini og kana ang push pa sa ilahan no nga maka-provide pa og additional nga suporta sa atong mga bata pinagi sa ilang mga kagamitan sa eskwelahan. Sunod nga nakabenepisyo ang 150 ka mga junior high school students sa Misamis Oriental General Comprehensive High School kunmogs matod sa principal sa mong tunghaan nga labing gikinahanglan gyud kini sa mga estudyante. Samtang laing 150 ka mga bata sab sa Opol Central School ang nakadawat sa susamang school supplies. We are boasting the involvement of the public for to fight against illegal drugs. So with this, I always believe, Ma'am and Sir, in your motto, benefit and happiness of society. Sa kinatibukan, anaa sa 500 ka mga bata ang nakabenepisyo sa programa sa PDEA-10. Mas maganda na mas maramdaman itong mga bata na ito yung kailangan namin kasi kung pininturahan mo or assuming na nilagyan mo ng kisame yung isang classroom, hindi man gaano mararamdaman ng mga bata. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.